Kare madutlan yun ni ani ha. O hinaya lang ha. No. Ay langas gamay lang. Usalay ko, usalay. Uli. Ay, usalay ko. Syaro ni kung gamit pang tuli ba? Gigahin jud kurong adlaw kay naa jud itulo ka buok tulion to. Kundi madutlan are kaning anak. Aw ari ta samahan. Syaro di matitanos ba? No. Tantan. Syaro di pikas. May unta pre kung si paritulit pre mapatuloy ni pre. Iso na jud kay atong barangay sa atuang barangay pre. Kita na gibaniog pre nga grabe na magwanga natog mga naong pero pisot lang gihapon. Oo lagi ang problema ra bagi pre. Kaya ang mga babae maglikay-likay na to kung makatsugatan na to kay tungod sa kabako siguro sa tong tik pre. Sus pila na edad tutur pre. 40 isintos na. Unya si Boy Palpak hagbay pag inasing ilado kay manunuli ning atong barangay. May unta pre oy kung musugot si paritulit ka magpatuloy siya kay musunod ta. Klaro man sa tiingon man siya pre. Basta mungari lang mo. Unya kamoy mo una patuli. Imposible og dili sa ko patuli. Patuli mo siya. Ato pa pre. Kasi may una ikaw na yung una pre. O pwede ka kayo na. Ya, ako sunod. Ikay sunod. Ay paway na to kay katuro ba siya. Daan pa to sa una nga kakikitay siya. Kung ba niya, nganak lang kuno siya tulo, ay kuno siya katilog tuli-tuli pre. Mo na nga kana kini kuno igtundak si sa burot kuno niyo kuno balon. Siguro karon na nukdok murag siya. Angkat nun na rong manuli ay si Boy Palpak. Ito na to si Pagtulis dahil mapatuloy ta kay. Wala ba to trabaho si Boy Palpak kay siya to manunuli. Mao gani. Tara pito na to si Siampayan. Sige. Ako na yun naputlan akong makuko kay medyo tagas na kayo. Pero kini akong pamitay wa pag itaon ni mapikas pero bahala na. Sakit ba kay na ingon lang nga tuli. Bahala nag musangya na hiutan akong pamitay basta kay di ko na putlan bahala kini kukul ako sige. Putol. Ewa mo sakit ni mo iputlon pre. Pre. Oh, pre. Sabi ito. Ayaw, palimot-limot. Masa di noon ka. Wala. Nalimot ka? Usa mo din eh. Makakatumangutang mo. Kwarta ako yung kwarta, pre. Dili, o. Paminaw ba? Magpabiling lang yapon tangi ani, pre. Nga tiguang na ta. Usa ganin yung toyo, ganin. Sabutan na to. Sabutan tulong kung kami magpauna, ikaw mo sunod. Ay, katudeng tuli di ay? Oo, tuli ba? Wala biyaro ni duty si Boy Palpak. Kay kanang kuan pre kanang Karon pagkabi siya mo duty tsunami. Lagi ya nag-istorya ming Boy Palpak nga kanang dili pasa sa ko kamo lang sa pre kay. Pre kay di kita ba? Dili pre kay. Niingon mo sila pre kung magpatuloy ko na ka pre. Kana ra ba si Boy Palpak? War ba kun reklaro manunuli? Kay nag-anak ko pamitay maapil yang ulok. Ulo ba? Dili pre wala tay ulo. Inaani lang pre kung mo patuloy gi kana ko pre ihatag ko to kung hiniktan nimong napo kabihag. Ay atis ko. Ihatag ko to nimo. Kung musugot ka. Ako yun na rundigin mo madlok. Okay sunod. Okay lang ka. Sige, basta kay kamoy una. Sige ka na, magpatuloy. Wala, pero ingon mo nga patuloy tayo ako una. Bahalag mga guwang taway tuloy. Oy. Tanapito to siya. Sure, gil mo pre. Ay, susubusan na ko pre. Kaya ron makatilaw sa tao. Babae nga kanang lamig-lamig ba? Una ako sa. Tuloy tani yun. Grabe to kaya mga tawhana. Kaniyara ko ginain na niyo. Perte na kaita. No. Eta kayo. May kinabot mo. Pagdali mo kay unya mo trabaho pa ko. Kay tuliyon ta mo. Unsa man ang paratuli? Ay, naunsa man tao mo oy nga. Mga kinaraan paagi ba? Pakang ni Manay, pakang nay. Patay mga gungguwang naman ini. Kundi madla sa anak nay amahan. Ay, iki na. Nagpasalig ba mo kamoy mong una? Dali. Ay, dito Nagpatuloy mo talaga. Patuloy ka, buwak ko ni amo ah. Tanaw ko nadaan ha kung madaba ning anak, kundi madaan ning anak. Isa sabi. Tanadaan. Kaso uy. Matay kay kubalam ni Panita. Di man maduktan ani. Laguma sa gud kag kigol pre. Anak mo ginabas sa kagkuwang pre. Isa ha. Bunita na kung tumoy ha. Sige. Kare madutlan yun ni ani ha. O hinaya lang ha. No. Ay langas gamay lang.
Usan lay ko, usan. Nay. Uli. Ay, ayo. Usan lay ko. Ay, sa grasya. Ay, sa. Mana? Pikas na. Ay, salamat. Dali ko to ni. Thank you. Dalira, ay, dalira. Ay, kani. No. Ay. Una pre, mabaho na imong. Inay ko, pre. Tin? Buat ka ginay mong utin. Kanang Kay kari lang gamay imo kay basig. nanay kanang manangis ako sa Ay, ayo. Dili. Manangis ako sa papa kay pasit. Paski mo sukot ako papa. Ay, dili pwede. Basta naan na dire. Automatic. Tuli lagi na. Oh, no. Alas tutin, ha? Uy, karela imo haki mo ra maglugos ko kakupot ani. Ay, apil ang bulitas mo, ha? Grabe gamay sa dini mo gluso pre. Isa. Oo. Gulgulo na ba? Wala pa di ay. Matay na baw man ang tumoy. Gahi man di. Kari yung amahan. Mamatay naman tayo ko, ane, pre. No. Ay, las. Nawa ako. Eto tika pre. Ayaw ika. Ari agi pre. Oo, okay ko, pre. Relax, pre. Utong mo, pre. Relax, pre. Relax, pre. Ayaw doy lagi kay na. Pre ako biay pre. Hindi na ako, pre. Na ako sa luyo. Dili ni sakit noy. Ay kalablaka kay kini. Nani si anesthesia. Kay kung maigo ka ni. Aw imo pa Ito lang gamay na Suwayan na tong gamay. Nay pwede hang yan ay. No. Kini lagi gamitan ay kay. Kini lagi gamitan ay kay dakor kini mo kutsilyo nay. Kana lang lagi okay Ay, na. suwayan ko na to, suwayan. Ayo di ma. Isa. Uy. Usa man eh. Hari na nay. Mura mag kanang natabunan sa kanang Tik na. Kagilok. Ano? Mo. di madani. Kutsilyo. Wow lagi kadot lagi. Mura na magwa lagi. Habulan na sa dali. Habulan. Balik lang ko noy kay di kadot mo. Kare lang. Gahiya man palit anay mo ang tumoy. Oy, oy, kay kalibangon ko. Way liban. Ako kupot. Gege. Ana mo sini na yana. Hinayan. Pre sige mo hunat ko. Punot pre. Kupot ako pre. Law mo ginhawa ha, law mo ginhawa. Gege. 1 2 3 go. No. Ako iyate. Manunuli ko dili ko. Ayaw ko gihi. Wa bagay matuli mga bisit.